Sige, Pag-ibig Fund kasama atong magkauban karon live via Zoom si Ma'am Shane Page. Ma'am Shane, maayong buntag ma'am. Hello ma'am, maayong buntag og sa tanan natong mga listeners. Yes po ma'am, good morning. Naapod tayo listener sa pikas linya ron ma'am si Jason Golye na siya'y gustong ipangutana sa inyo sa Pag-ibig Fund. Hi, Sir Jason, good morning. Yes, good morning, ma. Yes po, sir, taga-asa gani si Sir Jason? Barangay 28 po. 28, Let's sige see. po. Okay po. Sir, nakay question sa Pag-ibig Fund, sir. Pwede ni mong pangutan-on diretsyo si Ma'am Shane. Go ahead, sir. Hello, Ma'am Shane. Good morning. Good morning po. Ma'am, about ni sa pag-ibig, ma'am. Ask lang ko, ma'am, kung pila ka man akong ihulog ko, ma'am, as self-employed, ma'am, kay asog na, wala mo ko work. Tapos, last 2 years ko nakahulog, ma'am. Nga, pero kanto nga tayo, nanap niya ko yung mga kanto ko ito naghulog ko sa pag-ibig. So, parang mas siya. Anak. Pero, unsay paagya naman para makahulog ko sa, ma'am, mag-self-employed, ma'am. Mhm. Ma'am, Hello. ma'am, medyo choppy man gud si sir, di na ako ma-make up ang iyang question. Okay. Sige. Sir Jason, akong usabon imong pangutana para kay Ma'am Shane. Ay, i-correct lang ko kung tama. No? Kung pila ka bulan daw, Ma'am Shane, no? Ang iyang angay nga ihulog na contribution kay mag-self-employed na daw siya, ma'am, kay wa na daw siya trabaho karon, no? O niya, nakahulog daw siya, naka-contribute siya sa Pag-ibig Fund 2 years ago na, pero naka-work pa siya ato nga time. Sa karon, mao pa'y pagsugod niya og hulog. So gusto niya, tama ba Sir Jason, gusto niya mo mag-self-employed? Gusto ko maghulog og ma'am. Okay. So ang imong gustong i-clarify sir, since 2 years ago naman ka nga wala naka-contribute, kung katong 2 years bayaran ba pod nimo? Mao na ba imong gustong ipaklaro? Pwede ba i-continue good ma'am as Okay. self-employed na lang. Sige, kung mag-continue, Ma'am Shane, si Sir Jason sa pagbayad, bayaran ba niya tong mga na-miss niya nga bulan or automatic ra siya mo kuan? Ano sa po'y proseso, ma'am? Ma'am, automatic ra na siya, sir. Automatic lang po na mo continue ang imong membership. Dili na po nato to Okay. pwede bayaran tong mga na-miss ninyo na years or months. So kung naka-work ka before, then gusto ka i-continue lang as self-employed, walay problema, sir. Basta kabalo lang ka sa imong pag-ibig number. Pero in case po wala ka kabalo, pwede po maadto din sa opisina ato ang i-verify. Dala lang tag valid ID. Mhm. Okay. Sige. Ma'am, Pila ka ni sige po. Pwede na maka-loan. Pila, ano to sir? Imong question sir, sorry. Choppy mo good. Pila ka Mga pila ka years ma'am nga pwede na maka-loan ma'am. Okay. Ma'am Shane, pila ka years para maka-loans ang usa ka member, ma'am? Kung ang general gyud nato ana ma'am is 24 months. But sa case po ni sir nga kung nakatrabaho na siya before mga 2 years na po, i-activate lang na niya, automatic na siya, pwede na siya mag-loan. Oh, so activate. Okay. Pila ka bulan, ma'am, ang iyahang bayaran para ma-activate, ma'am? Reactivate. Kung mo reactivate lang po siya ma'am, at least a month. Pero para mas maano gyud siya, at least 3 months siya imo-activate gyud siya. Pero at least a month pwede naman. Oh, sige po. Mm-mm. Sige, Sir Jason. Okay. Napakay gusto pangutana, sir. Go ahead, sir. Mo lang to ma'am. Sige po. So, padayon lang ka. Ma'am Shane, para kay Sir Jason, na ba siya kinahanglan nga i-change from employed to self-employed? Kinahanglan pa ba yung anak? Mm-mm. Okay. Yes po, ma'am. Okay. I-update po nato ang iyang records kay kung manggod siya, kung dili po nato na siya ma-update as self-employed, murag mahulog yapon dito sa iyang employer nga daan ang iyang contribution. So i-update niya po ang mga records niya. Okay. Sige. Proseso ana ma'am para kay Sir Jason. Ako na lang lahos-lahos sir para isa na lang imong problema sir. Sige. Unsay proseso sa iyang pag-update ma'am? Dili lang gihapon na siya sa branch. Unfortunately, dili siya pwede i-update online. Okay. Kay nakaano man gud atong mga data, Okay. no? So dili gid siya sa branch. Any branch po, sir, nearest branch to you. Mhm. Pwede nimo i-update imong records. Ang dalaon niya ma'am?
Iyang valid ID lang, tapos Okay. kung dugay na gid siya nga wala dito sa iyang previous employment like 6 months ago na, Opo. pwede nga i-update na lang nato diretso, pero pag medyo bag-o pa kailangan gid na mo ato ang certificate of employment from the previous employer para ma-update nato iyang records. Mhm. Sige po. Sir Jason, murag ako nang ipangutana na imong kinahanglan niya kuan sa pangutana Okay na. no. Para okay inig adto nimo ito din ako nabilin akong wa man ko kabalo nga magdala dahil nga ni di ay. So at least karon sir, okay na one time na imong lakaw dito sir. Thank you Okay kayo po. ma'am, thank you. Salamat po sir. Nakatabang man kami sa imo sir. Katabang yun, salamat kayo. Salamat kay Sir Jason. May buntag sa inyo ha diha. Thank you po kaayo Ma'am Shane. Ma'am sa atong pagbalik Thank ma'am, I hope makuha pud nato ning linya sa atong usa ka tig paminaw ma'am kay mas maayong magud nang sila mangutana nimo ma'am ninyo para naagin sila gustong i-follow up no nya masatisfy sila sa ilaha sa tubag sa ilang pangutana. Balikan si Ma'am Shane Page. Ma'am Shane, good morning again ma'am. Hello ma'am, good morning again. Yes po Sa ma'am. tanan nga naminaw. Natay tigpaminaw sa Pikas Linya, ma'am, na siya'y gustong ipangutana pod sa inyo sa Pag-ibig Fund. Hello, Ma'am Bel. Tama, Bel Ladores. Hi, ma'am. Yes po. Yes, Good ma'am. morning po. Good morning, ma'am. Taga-asa si Ma'am Bel? Taga Fatima Village po. Fatima Village. Sige po. Ma'am Bel, nakay pangutana sa Pag-ibig, ma'am. Go ahead po. Sige po. Ang pamutala na po naman is ilang ka years po magbayad sa pag-ibig and kung maabot siya sa maturity date ang years, hindi po kayo maklaim na like Mm. SSS or something. Ito po din yung mga programa. Okay. Sige po. Ma'am, Ma'am Shay, nadunggan man ni ma'am. Kung wala, ma'am, akong usabon eh. Shopee. Shopee gid siya ma'am. Okay, sige. Sorry jud kayo, Okay po. pasensya. Okay ra kay ma'am, no? So ingon si Ma'am Bell ang iyang question ma'am, no? Sa Pag-ibig Fund unsa kunoy sistema nato ma'am? For example, moabot na sa maturity ang kanabang or kanina lang ma'am, kanus-an nato masulti na ni mature na ang kanang atong pondo diha sa Pag-ibig Fund o kung mag-mature na siya ma'am sa base sa mga qualifications, unsa po'y makuha ni member ma'am kung mag-mature na ang iyang savings sa Pag-ibig Fund? Oo. Ang maturity nato karon ma'am is nata sa 15 years o ang 20 years. So ang kanang 15 years ma'am gikan siya sa iyang pagsugod niya, ihaptaan na og 15 years. Pila ba ka months? 180 ba na siya? 180 months I think. Pero wala na siya latang dapat maski isa. Then ang 20 years, so 240 months, okay lang na siya maski putol-putol ang niya, ang iyang contribution, dili kay stricto ang 20 years. Kung ang iyang makuha, ma'am, is ang 20 years worth of savings niya plus the dividends. Mafailan po na siya, pwede online, pwede po din sa office. Okay. Ma'am Bell? Oo. Ano po ang mga programa po sa pag-ibig na mga like I heard kasi MP2. Ano po ba yung MP2? Unsa pa daw ning MP2 po daw, ma'am? MP2, yes po. Opo. Mao na siya ang voluntary savings scheme ni Pag-ibig. Dapat active ka sa imuhang regular na Pag-ibig bago ka maka-start sa MP2. Voluntary lang na siya, ma'am. Na siya holding period of 5 years. Minimum of 500 ang hulog. Maximum of 10 million ang pwede siya ihulog. Then ang dividends ana niya is pwede siya annual, pwede po siya within 5 years katong compounding dividends. Pwede siya ana. All right. Sige po. Ma'am Bell? Okay. Sige, ma'am. Napay pangutana, ma'am? Napay pangutana, ma'am? Okay na Lang ka? siya, ma'am. Sige, ma'am. So, I hope, ma'am, mag-mature ng imuhang savings, ma'am, no? Try po di mo, ma'am, mag-MP2, ma'am, no? So, nindot ang MP2, Ma'am Bell, for savings. Salamat, Ma'am Bell. Good morning. Ma'am Shane, unsay latest ninyong pahibalo karon, ma'am, sa Pag-ibig Fund, ma'am? Go ahead, ma'am. Ginapanawagan nato ang mga riders, no? Kanang mga delivery riders nato nga naagihapon ang Ascenso Rider promo
kung mag-contribute lang sila o monthly contribution sa Pag-ibig, magpa-active member lang sila, then pwede na sila maka-appeal sa ato ang paraffol. Mhm. So lately, atong August, nag-award na ta og nasa website na to ang ato ang mga winners. Mhm. Ayan. So napadayon ni siya. Hangtod ka sa gani atong promo, ma'am? Up to, ano ni siya, ma'am? Wait lang po. This year, Ang promo na to is until November 30 po. Okay, November Until 30 this year. Ayan. So sa itong mga riders, maayong buntag ninyo diha. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw po while nag-drive siguro nila. Salamat kay Ma'am Shane. Thank you, ma'am. Until next time, ma'am. Thank you kaayo sa Pag-ibig Fund. Thank you. Thank you din po, ma'am. Yes, ma'am. Salamat kayo. Kada Lunes kasama ko na mo'y pangutanas Pag-ibig Fund. Paminaw.